Yo, what's up, Super Fam, Super Migubay here. Og karon, ako nabilin ra ko diri sa among pambot. Diba ngante sila nanakay. So atong padayon nun. Goods na mga friend. Hi, to my vlog. Nagsilisod lang sa kaka. Shout out. Pwede na ni tindogan? Shout out sa among sponsor. Taga-ago sa si Mamog si Sir. Tara, gawin web. Oxygen. Sige, si Papa naglisod. Naglisod. Okay. Sabot ha, walay buhi ay. Angel. Shh. Say hi to my vlog. Okay, oh ana, ito Lord. Wala na. Tabangin ninyo. Oy, tita kuno sa atubangan. Tita sa atubangan matud pa ni Angel. Awa na si Benz o nanguros na. Nanguros na. Okay. Og karon nagyaka ako ari sos mantiaw. Ating init ang world. Okay, sakay na mo mga chicken. Okay. Okay. Vlog ra ko, vlog. Langasa kayo mo manakay. Ha, wait, God. Everyone. Say hi. Wave pun mo. Woo. Woo. Pa na, manakay na sila. Manakay na sila tura-tura, Super Fam. Nya, ako magbedyo og sa pikas na ilain po. Og ako dara ko dire. Kay magsulor ako. Awe, everyone. Woo! Woohoo! Yes. Okay kaayo. Naninggit. Naninggit. Putol na ako. Dagan ka ng tao na ni. Ay kadawang rebot na ni. Katulo na ng rebot. Woo! Okay, abot na sila. Yay!
Yeah. Super fun. Human na just like sakay-sakay ato nga Dragon Boat og si Benz. Ato sila pangutanog sa ilang gibati kara. Dong unsay imong experience dong? Sasa. Ana nga Dragon Boat. Ana daw tugod Dragon Boat. Unsay imong experience? Sada, day nahat ko. Dayon pagliko, apit ko natumba. Oh. Ana, dayon pagana kay pisik, ya pagana kay nilingi mo ko dito ya na pisik man ako nauna siya. Dayon pag kita ko apit abo ko natumba. Dayon. Dayon si ate po, Si ate. isagit og maayo. Oh, kana si ate. Dayon Oh, si Benz itong kusog mo singgit. Sa tayo singgit ni Benz o bako na sige. Sige. Ga 100. Ha? 100. 100. Go. Unsay unsay feeling nimo nakasakay ka dai? Ayon. China man akong singog. Ikaw te sa experience nimo te. Ha? Wala ra. Ba? Yang panu. Oh, di na mao. Di na ihan ang kwan. Yo, unsay nindot. Tinulang sa dasya ka lang. Mas nindo na tumatay. Ikaw dai. Nindot siya dai nindot. Maingon-ingon. Pero mura tang kuan matumbre din siya ko baon. Okay ra. Kung dagko pa to tanay kung kamo lang ato, pwede Pero wala mong base kay ana ko dito. Yeah, drift na siya, nag-drift na siya. Nag-drift. Kato sa tanay kay Nya pa, okay ra pa? Okay ra? Ha? Codes kayo? Mura kay gas kay Dragon Boat. Sige. Sige, mura to siya super pam og thank you.